Walay nakaschedule ang mga operasyon Tuli sa Mandaue City nga sagad buhaton matag panahon sa ting-init o summer. Awhag sa mga opisyales sa mga kabataan o mga ginikanan nga adto na magpatuli sa mga pribadong doktor o mga klinik. Ang report ni Nico Serino. Di sama sa naandan sa wa pa ang panahon sa COVID-19, walay nakaschedule karon nga Operation Tuli sa Mandaue City. Mato di Committee on Health Chair Councilor ni Risa Sun Ruiz, walay mga civic organizations nga mitakda ni ining kalihukan. Ang City Health Office busy sab sa vaccination program ug pagtubag sa COVID-19 concerns. Dugang sa konsihal, di pa sabyod ang ayang irekomendar ang ingon ini nga mga kalihukan karon. Di pa mi kayo ma-assured nga, di pa mi kay kampante nga dunay ingon nga pundok-pundok sa manini kay inigtuli ra bas bata mutsabaw gawas ang laway di takibaw no nga ang bata ma-infected or whatever no mo na nga naglikay lang usa tap. Awhag ni Ruiz sa mga buot magpatuli, muadto na lang sa mga pribadong klinika. Mas maayo sab nga di gyud magdungan-dungan sa kalihukan aron malikayan ang panagtapok. Ato na sila private doctors, sila na lang o kanagi magpatuloy. Dili na katong prasuna nga maglinya, magsighilak mga bata, magdasok. So dili lang usa na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.